Top most wanted person mga katrupa na dakpan sa mga pulis sa syudad sa Naga. Detalye sa report sa iron nato kini pinagi sa pagpamati ni katrupang June Cator. Live report. Yes, katropang Jerry no nadakpan sa kapulisan sa Dakbayan sa Naga kinig usa ka most wanted person nga giila lang sa alias nga Jesus, 48 anyos, residente ni sa Purok Mohondos, barangay Langtad, Naga. Atol ni sa operasyon nga gipahigayon alas 7 sa buntag dito sa may barangay Maghaway, syudad sa Talisay. Ang kining suspect giila kini usa pa top 4 most wanted person sa probinsya sa Sugbo og top 2 sa level sa municipal ubos sa bagong warrant of arrest sa tulo ka mga kaso niining acts of lasciviousness nga may kalabutan niining section 5B o kini giingon nga pag-among-among ni siyang minor de edad nga anak katropang Jerry. Silbihan ni siya og warrant of arrest nga gipagawas sa Family Court Branch 12 sa City of Naga nga ang korte nagdino kinig piyansa nga 180,000 pesos matag kaso niini. Suma pa sa kapulisan nga kining suspect aduna ni naunang record sa pagdakop niadtong 2011 tungod sa paglapas sa balaod na kuan na sa dinner preso ni tungod sa illegal nga droga sa pan, napapas matod pa sa kaso tungod sa teknikalidad sa proseso. Niadtong 2025 gisangat ang kaso batok nining suspect sa kasong acts of lasciviousness human matod pa giakusahan sa iyang minor de edad nga anak nga babae kining suspect. Human sa mong insidente misibat kining suspect ug didto ni puyo na sa Dakbayan sa Talisay sa bagong pagdakop. Gipahibaw sa kining suspect sa mga kapulisan siyang katungod o gikustudiya na karon sa Naga City Jail samtang naghuhat sa formal nga pag-turnover niini ngadto sa korte. Matod pa sa kapulisan nga kabahin kini sa gipakosgan nga kampanya batok sa mga tawo nga adunay outstanding warrant of arrest aron sab mapadali ang hustisya ug kaluwasan sa komunidad. Mga katropa, ayaw kalimot pagtumarog sa Anton Vitamin C, ang alkaline nga vitamin C. Alang sa nagayusang Pilipino para sa Pilipinas, inyong katropa, June Cator, X FM News. XFM report.